Maayong gabi kanatong tanan mga igsuon. Arita sa pagpaminaw sa pulong sa Dios og atong pagabasahon ang Efeso 2:1 ngadto sa 10. Efeso 2:1 ngadto sa 10. Nagaingon: Og kamo iyang gibuhi sa mga patay pa kamo tungod sa mga kalapasan og mga kasalanan nga niini na naggawi kamo kaniadto uyon sa paagi niining kalibutana, uyon sa magbubuot sa kagandahan sa kahanginan sa espiritu nga karon mao ang nagalihok diha sa mga taong masupilon. Sa ilang taliwala kitang tanan na nagkinabuhi kaniadto diha sa mga pangibog sa atong mga unod na nga mga matinumanon sa mga pangandoy sa lawas og sa hunahuna og busa sa kinaiya nga taong gikaligutgutan sa Dios sama sa ubang mga tao. Apan ang Dios nga madagayaon sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma alang kanato bisan sa mga patay pa kita tungod sa atong mga kasalanan, nagbuhi siya kanato guban kang Kristo tungod sa grasya nga naluwas kamo. O gibanhaw kanato og mibanhaw kanato uban kaniya og nagpalingkod kanato uban kaniya sa mga langitong dapit pinaagi kang Kristo Jesus. Aron nga sa mga katuigan nga umalabot siya magapagadayag sa dili masukod nga kadagaya sa iyang grasya tungod sa iyang pagkamapaanguron kanato diha kang Kristo Jesus. Versikulo 8, kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo o ginidili sa inyong kaugalingong kahimuan kini hatag sa Dios. Dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. Kay kita iyang mga binuhat, hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga kini o niini managgawi kita. Mao kini magigsoon ang pulong sa Dios, mag-ampo kita. Salamat Ginoo nining kagabion. Salamat na usab na kami dunay kagawasan nga magapaminaw sa imong pulong nga makahatag kalinaw sa among pangunahuna labi na sa among pagsalig. Aron ang among pagsalig muhaom gyud diha sa pagsalig nga imong gihatag pinaagi sa pagpaminaw sa pulong ni Kristo. Salamat Ginoo, tabangi kami karong gabiuna. In Jesus name we pray. Amen. Sumala sa atong natun-an niadtong mingagi na kining naunang napulo ka bersikulo sa kapitulo 2, nagpinta si Pablo og larawan sa usa ka tawo. Unsa ang tinuod nga larawan sa tawo? Kini mahimutang nato sa tulo ka parte. Primero, ang tawo gilarawan o gipinta nga anaa sa kasalanan. Ikaduha, gilarawan ang tawo nga anaa sa kaluwasan. O ikatulo, gilarawan ang tawo nga anaa sa pangalagad. O karong gabiuna, atong pag-aablihan o atong pag-asabton ang paglarawan sa Dios diha sa kaluwasan. Kini naa diha sa bersikulo 4 ngadto sa 9. Giun sa paglarawan ang tao sa kaluwasan. Una, ang tao dunay lamay usa ka tuburan sa kaluwasan. Ikaduha, ang tao doon na lamay usa ka probisyon para sa kaluwasan. Mao na ang atong atong iskutan karong gabiuna. Primero, atong tan-awon, pag-abot sa kaluwasan, ang tao doon na lamay usa ka tuburan sa kaluwasan. Usa ray tuburan, usa ray pagakuhaan og kaluwasan. Usa ra kaatabay nga tubig alang sa atong mga kalag nga giuhaw. Atong basahon ang bersikulo 4 nagaingon: apan ang Dios nga madagayaon sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma alang kanato. Misulti diri nga midagaya gyud ang kaluoy sa Dios kanato nga mapatay sa kasalanan, dili tungod sa atong kaayuhan, dili tungod sa atong kaakuan, dili tungod sa atong pagpaningkamot, kundi tungod sa iyang dakong gugma alang kanato. Kung atong tan-awon ang John 3:16 nagaingon,
Tungod sa gugma sa Dios sa kalibutan, iyang gisugo ang iyang bugtong anak aron sikin sa katong magasalig kaniya makadawat og kinabuhing dayon og dili malaglag sa kapildihan. Tungod sa gugma sa kalibutan. Ang buot pasabot sa kalibutan mga igsoon, dili buot pasabot nga kining planet Earth, kining lingin, kining kalibutan nga atong gipuy-an ang yuta og ang langit og tanang mga matang nining kalibutan, dili na nga buot ang pasabot nga kalibutan nga gikaligutkutan sa Dios, kay tungod kining kalibutan na iya kining binuhat, iya kining giplano, iya kining gidisenyo, iya kining gipaanindot bisan pa ang tanang mga tao, iya kining gibuhat. Apan tungod sa sala, kining kalibutan nahimong dautan sa iyang sistema, cosmos. Ambot pasabot cosmos, order, kanang sistema nining kalibutan nahimo kining kangitngit, og ang Dios sa kangitngit mao ang yawa. Og kining kalibutan karon nga naa sa kangitngit sa yawa, giharian sa yawa, ang mga tao ulipon sa kabubuton sa yawa, kay tungod ang tanang tao makasasala, midagaya ang gugma sa Dios, ang kaluoy sa Dios alang kanato. Kung atong basahon ang 1 Peter, 1 Pedro, Kapitulo 1, versikulo 3, nagaingon dinhi. Sukad nato sa verse 3, nagaingon, dalaygon ang Dios og Amahan sa atong Ginoong Hesukristo tungod sa iyang dakong kaluoy. Kita iyang gianak pag-usab ngadto sa usa ka buhing paglaom pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo gikan sa mga patay. Kung atong basahon, balik ta sa versikulo 2 sa Epeso, apan ang Dios nga madagayaon sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma alang kanato, wa na kaingon nahuman na tungod sa iyang kaluoy ug gugma naluwas na kita, dili. Pinaagi ni ining kaluoy ug dakong gugma miingon didto sa 1 Peter chapter 3 chapter 1 verse 3, no? Dalaygon ng Dios og Amahan sa atong Ginoong Hesukristo tungod sa iyang dakong kaluoy kita gianak pag-usab kauban diha sa iyang kaluoy og gugma ang maong pagkaanak og usab kanato. Og ang pasukaranan ni ining pagkaanak kanato mao ang pagkabanhaw diha ni Hesukristo. Giun sa si Kristo nga namatay didto sa kasalanan sa mga tao, siya gibanhaw kay tungod wa say sala, siya karon nanas bag-ong pagkatao ang Dios na gyud nabanhaw na mausab ang atong kaluwasan. Ang Dios lang maoy makahimo nini, siya lamang ang tuburan sa kaluwasan. So mao tungod sa pinaagi sa kaluoy, ang kaluoy sa Ginoo naa diha ang pagtawag kanato, naa diha ang pagpili kanato, naa diha ang pag-anak kanato, pag-usab, naa diha ang pagtubos kanato kang Kristo, mao kanang iyang kaluoy. Pinaagi sa iyang gugma, dili sa pinaagi sa atong binuhatan, dili pinaagi sa ating pagkamaayo, dili pinaagi sa atong pagkabalaan. Way taong balaan ka tungod patay. Way taong makagugma tungod kay patay. Apan tungod sa gugma sa Dios, miabot ang kaluwasan kanato. Mo ni grasya, hatag, dili atong pagpaningkamot. Subusa ang taong dunay naa sa kaluwasan, usaray tuburan sa iyang kaluwasan. Maura gyud ang Dios. Ikaduha, ang tao nga naa sa kaluwasan, doon na lamay usa ka probisyon para sa kaluwasan. Usa ra ka probisyon. Versikulo 5, Ephesians 2 verse 5, ganina sa 4, karon 5. Bisan sa mga patay pa kita, tungod sa atong mga kasalanan, nagbuhi siya kanato uban kang Kristo. Unsa may probisyon kanato? Nagbuhi siya kanato uban kang Kristo. Mo nagiingon nga open close parenthesis, tungod sa grasya nangaluwas kamo. Usay probisyon, grasya lang gyud. Usa ka probisyong gibuhat sa Dios samtang kita ng mga patay sa espiritu.
pinaagi sa grasya sa Dios kita nangaluwas. Now, tanaw nato, balik ta utro sa 2:1. Ang tao patay. Patay dili makatuo. Patay dili makahigugma. Ang patay dili makasalig. Apan, sa versikulo 5, pinaagi sa Dios kita iyang gibuhi kauban ni Kristo. Sa diha na kita mabuhi, natural, gitagaan ta diag pagpanabot. Gitagaan tag kaakuan nga musalig. Gitagaan tag kaakuhan nga kita mo hinulsol sa atong sala. Grasya lang gihapon ang atong pagsalig, ang atong paghinulsol, grasya lang gihapon kay way tao makahinulsol sa iyang sala, gawa siya tagaag grasya sa Dios. Ang tao manghinulsol mangani, ngadto simba mo luhod gikas pultan ngadto sa altar, apan dili na maoy tinuod nga kapasayloan sa sala. Dili na mao ang paghinulsol. Ang paghinulsol ang pagbag-o sa na. Way makabag-o sa tao, gawa siya pagabag-uhon sa Dios. So, unsay provision sa kaluwasan? Para sa kaluwasan, usa lang. Mao ang grasya sa Dios. Pinaagi sa buhat sa Dios lamang. Tanawa sa versikulo 6. Nag-iingon. Og mibanhaw ka nato, siya mo'y nagbanhaw ka nato, uban kaniya. Og nagpalingkod ka nato, uban kaniya sa mga langit ng dapit, pinaagi kang Kristo Jesus. Tanawa. Ang usa ka tawo nga naluwas pinaagi sa grasya sa Dios. Ang Dios may nagbanhaw kanato sa atong patay nga kinaiya. Ang Dios karon ang nagpalingkod kanato ngadto sa mga langit ng dapit pinaagi kang Kristo. Kunhain si Kristo karon naglingkod sa trono sa grasya, sa trono sa kalangitan, naata kauban diha kita langit nung pagkatao bisan naa pa ang atong tiil dining kalibutan. Nakita nato? Usaray provision. Unsay provision? Mao ang buhat sa Dios. Ang hatag sa Dios. Unsa man? Grasya kana sa Dios. Busa, nagiingon sa Efesio 2:8. Unsa nagiingon nito? Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas. Right? Grasya mo'y nakaluwas nato. Ang manluluwas nato si Kristo, ang Dios. Ang manluluwas, ang Dios. Ang nakaluwas ka nato, ang grasya. Unsa may grasya? Kamatayon ni Kristo, aga sa dugo ni Kristo, okay? Ang paglansang ni Kristo, may nakaluwas ka nato. Pinaagi sa paano? Saan nato madawat ang kining kaluwasan na? Di ta makadawat kung patay pa ta, right? So kita sa kaluoy ug gugma sa Dios gianak og usab aron madawat nato ang grasya. So ang kaluwasan nato pinaagi sa pagtuo. Basaw nato Efeso 2:8. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas, pinaagi sa pagtuo. Nadawat sa pagtuo. O kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan, dili sa atong pagpaningkamot. Nga naman, patay man ka. Dili kini atong gitrabahoan. Nga naman, patay man ta. Kung dili, kung sa gisulti sa episode 2:8 sa katapusan, kini hatag sa Dios. Kini hatag sa Dios. Aron, kung sa gisulti sa 9, kung sa gisulti, kay tungod sa grasya, sa 9, dili tungod sa mga binuhatan, aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. Mga igsoon, karong panahon na, daghang gyud mo angkon nga siya luwas no na. Daghang gyud nagaingon nga luwas na. Pangutan-on nimo, giunsa ka man pagluwas? Pinaagi sa akong pagsalig. Hugot na akong pagsalig. Wa makaantos ang Ginoo, iyag gyud kong giluwas. Kay tungod nakita sa Ginoo buutan man ko. Manlimpasok man ko. Kay tungod ako musalig man kaniya mo nang naluoy ang Ginoo kanako. Wow. Unsa man na? Kana ba pagdawat sa grasya o panghambog? Panghambog yun na. Apan ang tinuod nga grasya nga alangay natong ipasalamat sa Dios. Pangutan-on ka, giunsa ka man pagluwas. Ako giluwas, pinaagi gyud sa grasya sa Dios. Ang grasya sa Dios, pinaagi sa iyang gugmag kaluoy, iya kong gibanhaw sa akong pagkapatay sa kasalanan. Wag yung ko'y kahimuan. Wag yung ko'y hunahuna paningkamot bahin sa espiritual na butang.
labi na ang kaluwasan, kung dili pinaagi sa iyang kaluoy ug gugma kanako, iya kong gibuhi aron ako makasabot sa wali nga akong gipaminawan, og sadyang makasabot ko sa wali diha mos gitib ang akong pagtuo, og sa akong pagtuo diha ang pagsalig nga ang kaluwasan nako nagagikan lamang sa Dios og pinaagi kang Kristo sa iyang kamatayon sa krus, diha lamang ko maluwas. Mao kana ang akong kaluwasan, dili ako kundi hatag sa Dios, gikan sa Dios. Bisan pa ang akong pagtuo, dili ako, hatag ni sa Dios, sa diha nga ako iyang gianak og usab, nabuhi ako, nakasabot ako, nakainumdum ako, nakakita ako, nakaila ako, nakasulod ako sa ginikanan sa Dios. Kay tungod sumala sa John 3:3 o John 3:5, maggawas kang tao ianak og usab, dili siya makakita sa ginarihan sa Dios. Gawas ang tao ianak og usab sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa ginarihan sa Dios. Nga naman, versikulo 6, John 3:6, kay tungod ang gianak sa unod man, apan gianak sa espiritu, espiritu man. So busa aron kita makakita og makasulod sa ginarihan sa Dios, versikulo 7, John 3, kinahanglan ianak ka pag-usab. Dili kini atong paningkamot, kundi kondisyon nga kung gawas ang Dios magahimo kanimo, magbag-o kanimo, magbuhi kanimo, dili gyud ka kakita, dili gyud ka kalsulod sa kinarian sa Dios. So mao kini ang larawan sa taong naa sa kaluwasan. Usaray tuburan sa kaluwasan, mao ang Dios sa iyang grasya. Usaray probisyon sa kaluwasan, mao ang grasya sa Dios. O karon, may igsoon, unsa may atong ikasulti niini. Mao kini ang kinahanglanon sa bisan kinsang tao, lalaki o babae, bata o tigulang nining kinabuhia. Nga siya gyud may mugso, may panganak og usab diha sa espiritu. Kay kun dili siya ipanganak og usab, dili gyud siya makasabot, dili siya makasalig, dili siya makatuo, ug dili siya makadawat kang Hesus. Kay tungod siya patay man. Apan sa diha nga siya gibuhi na pag-usab sa Dios, siya gyud makasalig, makatuo, ug makadawat kang Kristo. Apan ang kasaypanan lamang, dili kadas tawo ang ani-ani ining larawan sa kaluwasan. Dunay milyon o pila pa ka milyon karaghang tao nga wala niini. Kinahanglan silang tanan may larawan diha niining larawan sa kaluwasan. Nagaingon ang 1 Juan 9, kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan o makatarunganon nga tungod ni ana mupasaylo siya sa atong mga sala o magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Mga igsoon, pag hinulsol sa imong sala, tingalig mo yung ka, wa man ko isa. Kay tungod buutan man ko sukad ako panganak sa akong ginikanan. Igsoon, walay tao, wala bisan si kinsa nga matarong tanan nakabsan sa himay sa Dios, og ang kabayaran, ang bayad sa kasalanan, mao ang kapeldihan sa impierno, sa lawa o sa dagat nga kalayo. Busa, kung nakasabot ka karon, nakatuo kang Kristo, ayaw dugaya ang kaluwasan karon. Dawata og tuuhi si Kristo nga imong ginuog manluluwas aron ikaw pagatagaan diha sa otoridad nga mahimong anak sa Dios. So busa mahigsuon, hay ka man karong larawan, naapas larawan sa kasalanan o larawan na sa kaluwasan. Hinaot pa nga naa ka na sa kaluwasan. Magampo ta mga igsuon. O salamat Dios sa imong pulong nga may kahatag namog kahayag, kalamdag sa pagsabot, sa pagdawad sa kamatuoran nga ang kaluwasan dili di ay among pamaagi, dili among kahimuan, dili among pagpaningkamot, kundi dili kini grasya, hatag, pinaagi sa kaluoy gugma sa Dios. Nga iyang gisugo ang iyang anak ngadto sa krus sa kamatayon aron kadtong magasalig kaniya, Lord, dili malaglag apan makadawat og kinabuhing dayon. Salamat Lord.
Hinaot pa nga karon nagpaminaw nining maong mensahe, anaa na gid sila sa larawan sa kaluwasan. Mao kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.